Hatag og paglingaw kaninyo ikan sa Lunes hangtod na sa Domingo. Kining mga tawana mupuyog yun niya di sa kasa kauban sa iyang programa. Mulingaw kaninyo mupagkatawa Isay inday na rin kunjot bayubog kuryog tatay usting sila inyong mauban sa duha ka oras nga kalingawan. Si Tisay istisang di kalitok, si Goryo forma mura gibitok, si Bayugbog ang mata nagpudlot, si Bunjot ang kapringga sapyot, o ang siksi nga mao si Inday Klaring, o ang tigalon nga mao si Tatay Usting. Silang tanan nahimong kalingawan ning programang ato gayong giatngan, o isa sila sa mga hinungdan nga kining programa nag number 1. Tisay Inday Klaring Bunjot Bayubog Kuryog Tatay Usting, sila inyong mauban sa duha ka oras nga kalingawan. Nahimo nang tipik sa atong kinabuhi, ug magmingaw kita kundi sila mabati. Sila mao ang mga anghel sa gibantog nga announcer nga si KTL. Tisay Inday Klaring Bunjot Bayubog Kuryog Tatay Usting, sila inyong mauban sa duha ka oras nga kalingawan. Tisay Inday Klaring Bunjot Bayubog Kuryog Tatay Usting, sila inyong mauban sa duha ka oras nga kalingawan. Sa duha ka oras nga kalingawan.